Contingent number 4, Tribo Bitian. Ako, si Laya, ang pinili o ginugyanan sa panawagan sa Espiritu sa Bitian. Kitang mapasipad ang katawhan, kinahanglan kitang mahigmata. Mga katawhan, kining damgo dili damgo lamang. Usa kini kapahimangno, gipili ako sa Espiritu sa tubod, aron pukawang kamugitan sa kalimot. Kibiyaan nato ang mga paghalad, gilibod nato ang gasa sa kinaiyahan, apan karon banhawon nato ang mga kasing-kasing, aron ipahinumdum nga ang gasa mawala kung dili pasidungog o pasalamatan. Pamati, kay ang Espiritu nagahuwat sa inyong pagbalik. Salamat sa pagduyog, sa pagpangaliya sa atong pinalanggang Bitian. Magkahiusa kita sa pagpanalipod ug pagbangga sa gasa sa kinaiyahan, karon ug sa mga adlaw nga umaabot. Paglabay sa daghang katuigan sa abunda ug malang tarong nga ani, miturok ang laing gasa sa yuta. Ang kahumot sa kapeng tuburan. Gikan sa gasa, sa nagkadaiyang tubod sa lungsod, ilabi na sa Bitian, misanong ang yuta sa binhi sa kape nga karon giila sa tibuok kalibutan. Sa matang tasa, madungog gihapon ang kasaysayan sa usa ka tubod nga naghatag og kinabuhi. Sa
Salamat ug mahugad.